Piti piu piu wiu wiu. Piti piu piu wiu wiu. Piti piu piu wiu wiu. 76767. Wiu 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 wiu. Ako G-Prox! Ako G-Prox! Ako G-Prox! Ako G-Prox! Hala, na pong paloy oh. Piti piu piu, siksibin man ko. Ako G-Prox! Ako G-Prox! Oh, yun o! Narto! Kasi Prox, nga nung saba magkayo ka, sige magagingaw piti piu piu. Nga 67 may uso ka ron. Nge, nge, nge! Putak ka! Piti piu piu! Kuyuso ka rin kinaham ka na sayaw, ano? Piti piu piu! Piti piu piu! Piti piu piu! Piti piu piu! Piu piu! Piti piu piu! Hala, kapangit sa sayo ba? May pa 67 nga kaya na. 676767. Yan! Unsa man nga sayaw ba? Pangtugtang mo sa orma na! 6767. Nge, nakahinaway pa sa kuwang sayaw. Oh, ngita kara. Kanindot ani akong sayaw nga yang stana manggali ni. Imuha, murag pangsukarap man imuha choy. Nge, nge, nge! Unsa sukarap? Unyag may go ka na ko apusil! Sukarap juga! Wa, tanawa lagi pang sukarap pa nga panahon. Isagi nga pusil-pusil bay. Ako, tanawa. Hala! Nduta anoy! Ma'am, nakatulitis ka ron ba? Katong mapalit sa online shop! Alangon, giordiran ko ni mama og nindot nga pusil. Pero, nagpusil-pusil na po lagi karon G-Prox. Alangan kay! Lisabay kung kusa-usok o lisab pag kamura! Nga, dili na po ko atong airplane kay kalas to utok sige ra kagasimbol! Mao lagi na ba sundugiro kayo unsay uso tapos wala ikapalit saging ray mahimo ako may pakuha kay lites nga pusel-pusel. Pero, sukti lang kay mo kay nga na magyapong kong pusel-pusel po kay sila bunok nanirada man dito sa barkinan! Uliyaw na ko to 100 to ilang mga panirada! Hala, mao lagi da ba mga underground business? Hala, mapriso jud mo anado kundi gali makalibang mo taga kay barangon mo. Nye, nye, nye! Wala mong kunadlok anak kay anad naman ko anak kay kanang naitaga na makalibang kong taga. Ako rin na pagtagalong mga simagod kay bata tunog biya ko no. Ngilahi ra jud ding batang tunog bay. Alangan ana mo jud na dapat ko ba? Giralotan na to. Sige dali. Sige dali. Dagan. Yotis si Sinardo. Pusok ko jud sa kuwa nga. Kay biya kida ko busil no kay saging gani no. Agay. Bitago na ko bay kay impas. Tikasan na bigatas G-Prox. Imbas jud ka ani karon na to. Kay pasaging-saging ron pero dili ni basta-basta kay og makabenta ko. Ilapay jud ako na sa imo. Impas jud ka bukol jud ka tugan jud kag mama ba? Kusa na ba kito si G-Prox bay kay manglipot ra ba ato? Ako ang sniper day kay may galin nindot ni ako ang pusil-pusil. Uy, toro si Nardo boy. Hoy, Nardo! Magtago ka na kung ayaw mo magkaano-ano. Hoy G-Prox, unsay magtago, unsay magano-ano? Kamo ang magtago kay daghana kayo mugutang sa tindahan. Ipapriso mo ni mama, patay mo daw. Hala, hala! Naninood si Nardo boy pero bakurang ni minakapisar o kupras ba gibayaran naman to mama. Dili pwede ni magpatakar ang istorya si Nardo. Hoy, Nardo, nagpatakar kag istorya ba? Hoy, unsay nagpataka? Ikaw ang nagpataka. Gigidatahan naman to si mong mama og 50. Hala, hala! So, napapade may 1,000 utang dito ha? Hoy, Nardo! Tikasan kay mo kay mong mama salto kayo kay ang 1,000 interest naman na 50 ram to yung utang na mo! Dili yun. Paluma-luma mo utang, dili mo kabalo mo bayad. Nye, nye, nye! Nibayad na magod may ba? Salto lang dyan kayo imong mama kay dako kayo mo ang interest! Hoy, G-Prox, imong mama blow, kay dili kabalo mo bayad. Apil na mo ato. Hala! Mapanakit na kayo ka Nardo mo! Palautang. Yaman pa ni mo ako mama! No, day ako mama di ha! Oh, darang bayad Nardo! Palautang. Agay! Da! Kulang pa na Nardo! Bantay lang ka do. Hindi lang tamo ipapurok, ipabarangay lang dyan tamo. Ako isa dire! Apilo-pilon din mo ako mama ha! Blue di ay ha! Lalo, mulapay na po ba eh? Oh, daraw! Lutang na po ba Da! Ay, lagay mo mata! Ayaw, lagi pila-pila ako mama! Di, nagawa sinunod ko ang reserva! Tangaga!